Palitan nako bag ang akong mga amigo, mga idol. Si Migo Kulapo, Bay Lulong ug si Bay Ramon. Kay pinangga man ko nila, mga idol, syempre ato sa silang panggaon. Hapit naman pud ang Pasko, mga idol. Unya ang akong asawa mo akong pabayron. Tulo. Good size? Unya iya kong ipangutana og ang tulo pares magpurma. Gikuridas lang nako kay naay magmahay nila. Tulo na dam. Bay Lulong, Lapo, ug Bay Ramon. Unya ning tungura na ako'y nanghuna-hunaan. Kining mga baga naa sa akong motor, ako ning plantiran. Oy hala, unsaon man ani mo Manoy Chris TV? Bad man na. Ako ning plantiran og siyaing ko pisot. Ah, madaot imong trabaho ana, Manoy Chris TV. Dili pod lulubot yo. Ang akong iplantir siya lapo pod. O tan-awa, puwak kaayo. Ang pana gibitan na pag-ayo. Mao ni ampay sa akong mga amigo. Unya karon ato na ning ipangsuksok, mga idol. Kay si Migo ko lapo atong unahon. Naa pa biya to'y atraso in town. Unya kining bag nga para niya ako na lang gisulob og una-una. Akong patuhuon nga ako unya gisudlan akong kargada. Unya unsa pa may atong dugayan, adto na ta. Sa vulcanizing adto na to siya. Ilo. Ay, basura sa taka di. Unya sa atoa na siya nabantayan. Mura mo mo ta katugdon. Duka kumigo. Unya ako siyang giingna about sa warrant nga iyang gi-explainan nga sa sidling iya ra kunong dad-an. Kahoy ba kung saan man ito ihatod? Ako itong sidling ba? Ha? Ang sidling, kung saan mo ihatod? Kita malagi ta. Ako istoryahan si Bay Ramon na ako nung siya ikuha ang sidling ito pero mga kuan sa to, sinitas. Ah, lagi. Di maka Dari kay Baro kita. Magtanong ka ng mahugan eh. Di man na ingatan si mong father kay mamatay man na siya. Kinahanglan imo ng ukalon. Gahungon nimo. Ang gamot. Gahungon to nimo. Oh, gahungon na siya. Kano sa ama ka makahatod yun? Isa ka ta, suwaya na ko dito ila. Abi, unda pa ba yung sidling? Ani may ko kining. Makadalat ang duwa magbuok. Oh. Iko ka siguro ha. Sayo na ko si Miko Kulapo, mga idol, kay kuan lagi akong ipalo up ang katong mga sidling. Miko, ganahan ka ni kong bag. Ha? Ako na be, grabe. Mahal kay palit ako ani. Tama ni kargada. Ini. Tama ni kargada noon sa amin taong kay. Ada kay magkriminal ko na. Kaya tuhan dumanan ba? Yaro di ka mulo. Ah, sige, sige, hatag na ko nimo. Ihatag na ko, mga idol, akong bag. Oh, pagkukay na sa tanan. Oh, lagi na. Kargada ha. Inaya na, maputo na. Kargada na ko. Si Migo Kulapo perting lipaya kay sa bag ang ngayan man kuno kay siya. Sabi na, joker na eh, buwang. Uy, joker na uy. Dili na maminaw si Migo Kulapo nga giingnan akong jokra. Unya ang kargada nakita naman niya. Gibunot sa walay pagduha-duha. Unya sa iyang kauban gipaibog niya. Kaya ni mo ano. Uy, joker na ako, migo. Uy, noon sa mga migo, uy. Uy, ang binami, joker na. Joker to. Tuo ko tao di ka ro hupok ko dito. Oy hala na unsa. Ako na may hubog aning trabaho. Pero ang bag nga akong giingnan nga komedyara dili na ihatag niya. Ana ay.